Ginagawa mo. Sa paa po ng sira. Ay. Opo, dari. Sakit pamaon sa paa. May kanaabot na ka Manilin. Ay, ma'am, ma'am. Mao ni butan nga anak, buntag na maabot ba? Sus, tiguang na jud ka Manilin, dapat unta manarbaho na unta ka. Kaya makatabang ka na ako, di ka masikat pabuhi. Kapuya ni mama. Oy, sige, bek, balik ka na. Maabot talaga ang time lagi mga makapanrabaho ra ko. Pero dili sa karon pahuwas sa kay kapoy ba kay sud sa pila ka tuig eskwela ha. Mo relax ang sad jud ko ron. Puhon, makapanrabaho ra lagi ko. Makabawas ako nimo. Puhon. Hindi, wow. Puhon, puhon? Oh, nga puhon. gahas ka buntag naman kay ka mauli. Tapos amo ng puhon nimo. Pila na mga katuig kang bayday. Ah, maabot talaga ta. Ana ikaw pala ka lagi makabawas ako tanan imong gasto gikan pag kinder hantod ning grade 1 ko grade 6 high school college ako ara nang bayran tanan. Kundi lang sa karon i-enjoy na sa nako ang ako ang pagkadalaga ba, Tapos nanubra pagkadalaga. na kas enjoy day oy, nanubra na kas enjoy buntag perminti mo uli. Wala gyud kay trabaho mahimo. Mumatag hapon, maligo, musuroy na pod. Ulig kadlawon, di buntag. Nya, wag pa ba ma-enjoy ana? Wangan pa di na. Kuwang pa jud ma ay, kuwang pa jud ma. Sa sabot ang sagot ma. Ay si high blood ma oy kay na matiguang kag dali, di ka kakitag apo ng kalaki nimo. Sus, Ginoo ko. Ayaw na lang paganngana ng apo Manilin. Dugar yung gusto untang makaapo pero Baw lang, wala na lang, wala ay panahon gurong makaapo ay kay Ay, sus, maabot murag- ra taan namin mag-apo ra ka pero dili sa karon kay unsaon ta man jud nga wa pa man jud na sipet nga lalaki nga rin ako jud. Wa pa jud, wa pay nangahas ba, wa pay lalaki nga igong kusog para manguyab na ako unsaon ta man na. Saan man sa tang pagkaibog nimo? Ug ako po'y laki, di po ko maibog nimo. Mur, sus, lupig pa man taon ninyo yung mga GROs. Sus, Ginoo ko. Kapait in taon nimo Manilin. Grabe ha sa kamao sa kadaghan imong pwedeng ikumpara GRO gyud sus grabe. In-ana lang jud ka chip imong anak anak ko nimo anak ko nimo na kung kaya na uban ipanag-ing kong GRO dili ka ma, di ka masakit. Aw, ungo! Ungo sa kagabion. Aw kana no sugot ka ng ungo basta ilan jud ang GRO pero sige na maoy aron mahunong lang jud ka aron mahimutang na imuhang kalag lain mulakaw ko mobalik og lakaw mangita ko dito pamanunon Aw, oy. kana! Kana akong gipangita. Asa man ilang kang imsay, ma'am? Aw imsaya aw na diri ya ali ko Dire? lang kaya o diha. Oh, sige, sige. Sama na kadana ka pa nga sa unon Manilin. Ali good. Ay, sus. Di ba naingon ko Manilin? Maali diri ma. Di ba niingon ko nimo intang bayhana ka? Og mangita naman ang kaglaki day katong tarong day. Gipadako ti ka day kay para intawn nindot imong kaugmaon day. Mao naman ang sa ning imong minyuan. Kuwang-kuwang. Kuwang. Aw na kanang pangipon Manilin? Di, di di ko tarong di ay nga. Pangagraman ko. Wala ka maay pag na oy. Ngano man ka maka judgmental ba nimo ma oy? Tarong kay ko ni Barog. Aw. Mao man gulay tinuod dong. Wala ka pa namin dong akong kuwang kag ngipon. Okay na nung kuwang kuwang Kabata sa akong ngipon. anak. Ah, pila na ba ito taon ani Manilin? No? May pa mang imong amahan ani bata-bata pa man tanawon. Ay, unsa man ka ma oy ma? Unsa pati ka Mao naman ang sa nang hatag kag apo. Nya kani imong mabana, ay na lang Manilin bahalag matiguang daga ka Manilin oy. Di na lang, di na lang tamangan doy apo, di na lang. Di na Ma. tamangan doy. Ma pastoryahan gud ko ma. Naabot man ka nang minyo-minyo. Mo bagay paglakaw na ko, di balik ko dayon na. Pagtuon mo nakakita na ko. Ma, wa ko kailakin sa na sa'yo. Ikaw ang gipangita ana. Sakit man kini sa mga istorya god. Nangita na lang ko kay na anak. Unsa di tuyo ni mo ya? Sakit sa mga istorya nimo, ma'am oy. Mahagba man sa ang atong dughan nimo. Maningil ra man ko sa kapunungan. Aw, mao ba? Pasensya kayo dong. Uy, di man gud ba ilang maningil ka dong. Abi mo gud na ako nakakaplag ni sa unahan intog. Hanggang sa unon kay ingon man gud siya mobalik siya mangitag. Hanggang sa unon katagaan ko niya apo. Abi man ako mao na niya intaw na pakaplagan dito sa Kaswerte kalibutan. ni kaswerte ani mong anak ug mao ni ma asawa nako kay oh batanon pa kayo ko kuwang pa kog ngipon. Pasensya, pasensya na kanay mama ha. Ikaw man gud ma. Kaning ba ba way prino. Oh, lagi sorry kay dong ha. Pila gyud akong bayranan dong? Mong bilanan, Mel 898. Ito na gud nang matay. Ay, Daghan kay nga matay tungod sa Pagkaon. Mali akala. Ano mali akala. Mo na ikaw maayaw sa pagkuhan kay base sunod. Simbak ko lang ma. Tagi na na mo, ay, tagi na na. Pasudla, pasudla na nga, pasudla na. Ay, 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 dali, dali na, Silvia. Ay, lagi una una. Aptika, aptika. Una, una ka, kay- Ya, ya. Ari na ko gawas sod. Di ara ka. Abi na kog sod sa sod, sod sa gawas man lagi ni.